Hi guys, good morning. Ang atong oras karon guys is alas 4, alas 4:05 guys. Nakamata jud ko guys sa alas 3 gyud siya untok kay nga ko ang mga papis guys. Nanghilak naman po nga gipang sulod man ako karton guys kay kung mahuman gud sila og tutoy isulod no ka sila sa karton. Nami ilahang tulog. Mo na og utomon sila guys. Manghilak sila mo tong mumata na pug ko kay ako na pong ipagawa sa karton para makatutoy sa ilang inahan. Una. So kad nanganak si Inday guys wala na jugod tarong tulog. Kay mata kog kadlawon. Sikog mata-mata guys anang nya ang kanang daing mga papis di ay kay og gutomon man din na sila kay kuan man di ay kanang mura bitag 30 minutes sana gutomon eh. Ako po sige po kog mata-mata. Usay guys kanang kapuyan ko mo mata. Dili na ako sila ibalik sa karton. Ako na lang sila pasagdaan sa ubos kay og makuan si Inday ay ubutomon sila si Inday mo naog raman na patutoyon sila. Ang problema lang guys kay ug ako silang inaog sa karton dayon magkabulag bitaw sila guys kay nabitang dili sila magkahiusa og kuan kanang tulog ang mga papis. Maghilak guys kuan gyapon ko makamatara gihapon ko kay ako man gihapon naugon kay kuan man para itapok na ko sila mo nang maitong sa karton guys kay kuan man mausara sila sa karton di lami ilang tulog o hilom kayo sila karon lami ilang tulog ani naglungag na lang po kudaan guys para nilungag nasa rice cooker naglungag na lang po kudaan kay para di na ko magkarag-karag unya kay natagam ko to gahapon sa kadlawon nga nakamatak alas 5 na kapin mga alas 5:20 alas 5:20 sa kadlawon ko nakamatagas karag-karag unta kog tindog kay galungag kay si banana alas 4 ay alas 5:30 mo mata naman na siya dayon mo ani na siya lamisa mo lingkod na siya kadyot pagkahuman mo pakuan sa na siya pagikan na siya mata mo lingkod sa na siya kadyot tagtaoran aya na siya maligo. Nguto ako dali ubangon naglungag gayon ko. Inon dali ra man na maluto ang kanon pero mas maayong gudtong maglungag ko daan kay para di na ko magkarag-karag niya. Naa naman po siya herbal daan no. Di na jud ko magkuan nara yang herbal og green na kay na guys serpentina niya. Green na kay ang serpentina guys mo na yang ganahan imnon kanang green na kaayo kay sa parting paitan na guys, hindi na ako makaya, makulo akong dila ana kay na one time ning inom ko ana guys, kay nagtaas akong sugar tong gasigi kog kaog utap. Kay paborito jud kay nako ng utap guys, so ning kaong ko. Taga adlaw jud ko kaog utap guys, nami jud kay pud ang utap gid pud mura og gani lami pa sa Cebu. Basta kay lami jud kay ang timpla sa utap. Kuto gasigi kog kaon taga adlaw kaon bunta gabi kaon Nya nag-stocks ko diri daghan kaayo nga kuan utap. Mutong sige kaon wala kay ko nag-rice sige ko utap sus tingalan lang man ko guys nga kanang maglihok-lihok ko guys kadyot ra kayo luya naman kapoy naman akong lawas din pagka man magsige ko katulog nya akong diri ba uga ko nga wala ra jud ko ato guys kay pasagaan ra jud to nako pasagaan ra jud to nako nga kuan din. Sige na kung kuha na to, observa sa kuha ang galingon, yung kung lahi naman ni, di naman may ka ng para check sugar guys, kaya palitan dyan ako na akong bana check sugar. So, atong time, akong bana, dito sila natulog sa kuhaan sa Lapuyan, kay travel to nila niya. Muli akong bana ato, dugay-dugay pa, mga 1 week man sila dito gud niya. Niya, nagkaon ko og kaning utap, kuhaan. Sa gunson ba, adlaw-adlaw dyan niya. Ato nga, ni taga-adlaw man mi magsige video ko lang nas kumbana pag na siya sa travel magsige ra man jud mi video ko lang niya so ako siyang giignan nga kay guli nimo i-check akong sugar di kuan siya ni naguol kay layo baya siya nangutan na siya nako nang sa daw ko kung lain man akong lawas good kay kanang sige man kanang nagluya ko dayon nang limpyo ko dari ba guys dali ra kay ko maluya kanang
kapoy na din kaayo din katulgon kay kustanan siya nga. Dayon sa pa imong gibati anak ko ba na ingko akong diri o kanang uga ako ang lips and siya na bisan og kanang diabetic kay ko nga ambot lang siya sa di mong gikaon ko nga utap siya kuy tamis daw kaayo kanang napuno ba nang utap sa iyang ibabaw og kanang asukar guys ha. Mo to nga ana siya nga uyag uli na mo din na luoy kita kung bana kay imbes dili pa niya time nga mauli inguli gid in taon to siya pagkaugma ato kay hanggi kuan ko niya ba kay naguol pud in taon mo ba nang usay guys una koy bation dili na jud ko istorya na niya kay imbes nga time to travel pa nila mo uli na siya na mo to nga pag-check sa iya nakauli akong bana to guys pag dili man ka pwede i-check kung imong tiyan na sulod kinahanglan i-check imong sugar is kana imong tiyan empty gyud na siya way sulod mo to nga pagkagabi ana alas 10 sa gabi wala na ko gisulat na kong tiyan wala na ko nag-inom og tubig wala na tanan wala na ko gikaon para pagkaugma sayo pagmata check sugar na pagkaugma aton mata na siya 5:30 mo to pagmata niya gitag tauran i-check sugar ko guys at taas kay kong sugar guys 129 ha ana siya natan-awa lagi dili lagi ka magsikaon na ng utak kay tamis lagi daw kanya puti baya ang asukar ana gibutang sa ibabaw oh niya doon man dyan ako nagkaon guys pagkahuman sa isa ko adlaw gud guys muhurot ko duha ka putos nga katubitang dako kay nga silupin nga tag kung sa merkado pa na guys tagkuan o tag 25 niya usay kay kana bitaw makulangan ko mahutdan ko nya naman diya sa mga atbang baligya so diha ko magpalit munang gasiri jud ko utap-utap ato ang kulami man gud kayo ang utap lami jud kayo ng utap pagkatimpla guys nya ako pilian kay ko kanang pagkaon nga utap kay paborito kay nako na ako yung nakaon nga utap pero di ko ganang sa lasa karon pagpalit ako ikaduha kay parte mo jud lami ang lasa nana man jud kaayo ma-feel ang ginimo ang gatas mo tong gasigi jud ko gakaog utap naning taas bitaw na akong sugar guys basta kay tumati ko undang kaon og utap oy di mo to gisigi kog monitor ni banana yun siya inom og serpentina mo na to guys yan niinom jud ko guys kay taas akong sugar kaya kung bana gani diabetic ibe na siya kay inheritance man nila ng diabetic naulian ba siya ng serpentina guys na yung sugar kay na label baya o to ni inom ko serpentina guys ako jung gagwanta guys bisag perting paitan ning kulo ginang akong dilas kapait guys kuan na gito kadahon akong giinom tulo kadahon ra to na unsa na lang kana iyaha pito kadahon taga kuan ako ana niya guys pito kadahon gina ka diabetic naman siya daan kay naon po nag-ingon sa ko nag-advise ako nga akong bana daw inom dan ako na og pito ka dahon nga serpentina nya kato pa yung dahon nga dagko kay guys kay akong mga serpentina diri nindot kay pagka kuan ako pagka tanom tambok ay sa tanan mo tong dagko kay dahon mo na akong kuan sa yaha kung ibutang sa iyang baso kanang pito ka kanang dagko kay nga dahon niya samantala ako guys kuan ra kong gikuha o tulo ka dahon niya gagmay pa jud nga dahon guys pag inom na ko guys pertig yung pagkapaita ning kulo gyud ang ako ang dila guys gyud ako makaya guys at least sa kainom kog isa ka ladok wala gyud ako nahurot ang isa ka baso mo to nga di monitor ko ni banana permente pagkaugma ato yan ako kong check sugar nagka akong sugar nagkamubo hantod balik sa normal nahimo na siya og 100 na pila to 100 105 ba to 108 nagamay na akong sugar din buto wala na ko ning kaon og kuan ay tap oy na ko gikaon kanang biscuit pero dili na siya tamis wala na siya asukra sa ibabaw nilig manguko magsima-sima guys anak bitang kuan guys mahuman bitaw ko sa kong trabaho tanan kanang maglingkod na lang ko kanang manadyo ko tanan kay kuan kanang hilig ko mag sima-sima muna nga mag-stock ko dirig mga pagkaon guys kay hilig ko magsima-sima labaw nagdaghan kayo kog kanang kuan trabahoon nga Diyos ko Lord man ana sima-sima dina siya mao to karong adlaw guys murag na ako'y lakaw abot ra ko ani sa kuan signal sa kong mga kauban ug unsay kuan ani kay sa Domingo ra ba mularga na pud ra ba mi mo kuan na pud mi travel na pud mi sa Domingo
Pero uli mi og kuan, uli mi Martes unya akong bana ana dili man mo travel so naray mabilin sa mong balay, naray magpakaon sa kong mga dog-dogs. Muna ako kay travel man na namo. So ako na poy mo lakaw si banana na poy na sa balay. Kung dili mi Lunes makaala mga Lunes o na Martes, nana ko Martes diri guys. Uli na ko Martes. Ana. Sus, Diyos ko Lord, yung saon na lang. Diabetic, yung mga laina din yung diabetic. Sakit guys. Uy, kay matapulan man ka. Na, sainan ka guys. Nag-general cleaning ko ato guys. Tugaya, kinakunang mag-general cleaning guys. Kay tagakuan, pahuway. Na, pahuway. Unsa naman tao niya. Manglimpyo ko guys. Kadyut ra kaayo niya. Kung pahuway, perting taasa. Pahuway ko, tag isa ka oras kapin. Niya, pagkaman, manglimpyo ko. Naaras mga kuan mga 30 minutes ana pahuway na pug ko kung ano sa man kuan di namang gini maayo mao to nga tawag ko rescue tawag ko banana ko check yun akong sugar kung di ni maayo kaya ako man kung nakuan ng gas ako ang lips kung kuan man kay kong lips ay kanang uga kay ba magilikiliki din pagka man uhaw ko nga uhaw man sikog inom tubig pero mas mayon to si inom tubig man. Ano sa naman ni uy dayon bugat kay kong lawas dayon katulgon kay ko din akong mga unod murag na magbulimok ko sa man ni uy na nya lahi man ni akong hunahuna guys kay once unsay mosuntok sa akong hunahuna musulos ko hunahuna tinuod man jud na moton ko baka ko ani ning ko akong sugar kay kaning sige ko kag utap nya mag chocolate pag ko guys nya hilig bi pa ko natingalam ko ni natingala ko basta ko ang akong edad karon ba nga 42 na ko guys kanang hilig kog mga pagkaon nga tamis nga sa una edad kog mga 20 kapin hantod na 30 na lang ko di man ko hilig ana oy di jud ko hilig mga tamis guys ay hit na ko ng mga tamis ug ganan ang mga sudan bitaw humba butangag tamis o butangag Sprite ana coke ba na kay tamis di jud ko ganan kay sa tingala ko karon nga imbis nga na 42 na ko imbis diha na ta mag-amping kay tungtong na tag 42 ning lapas ata sa kalendar mo po din ighara og kaog mga tamis na tingala ko kunaunsa nga chocolate guys kanang overload ng Cloud9 sus Ginoo ko kanang kuan o kanang chocolate nga unsa to nga chocolate nalimot ko sa nga chocolate to kalibanga lang ko kinaon chocolate guys katong chocolate nga unsa gito nga chocolate kato ganing mura gay na siya square gani na siya nga kuan nga bar baton sa to nakahurot ko anang tagduha ka silupin guys isa kadlaw ra na guys ko sima agoy akong bana guys say yan nang taguan guys ni kay masuko man kog taguan akong pagkaon imo ganahan ana mag-away ming duha niya di akong bana kay tan-aw niya siya imo ra bang edad kay 40 na ra ba kaon niya magsikag ka og tamis dili di na pwedeng ko ay sus lami kay kuan ka nang gay tag ulo bitaw kay masuko tag kuanon ta di away namin yan di man ko mutingog anak niya di man ko magtagad-tagad niya nasi sa sala na ako sa kwarto asa ko mukuan moto nga tan-aw niya nga di na jud ko mutagad sa iya nga ako siya giagian nga murag ako kita niya ayan na punayan na lang naigawas akong chocolate siya na ikaw good basta kay gibadlong na tika dili ka patuon lami man sima jud din usay pud guys kanang na may tindahan dari di dapit sa kuan sa minsan ni di San Pedro na may tindahan di sa mga ang mga product nila is Malaysia tanan so na may yung nga chocolate di ang katong balls nga katong lingin mo sekreto kog palit di ana guys nga katong pertindag dako kay siya nga silupin tagkuan tag 380 ang sold sa silupin nga katong kuan na siya ka pieces kuan na ka pila na ka pieces 50 pieces na siya nya 350 ra niya sa kanang Malaysia siya nga chocolate sa sauna di ginako tagad-tagaron ni nana nga chocolate pero karon kaon na ako na yung tagaron kaon na jud ko kay kani magsima-sima lagi ta na maadto ko dito guys mo sekreto ko og palit siguro sima-sima kay
makakaon jud kog taman guys kay labaw nagwala si banana kanang mag-travel sila. Kanang na ako'y mga lakaw, na ako'y kanang sikasuhon, magbitbit kog chocolate guys ana sa kong bag kay kanang gutomon ko. Chocolate ram na akong kaunon kay chocolate makawala man sa nas kagutom pero ang imuhang kontra ana is diabetic di pug ka impas pug ka sa diabetic pud. Mao to nga ingko juice color yung saon na lang ni. O to may anak kong banana nga amping imong lawas in tawon kay ako man gani nga masakiton ko gaamping ko sa kong lawas na ikaw hinon nga di wa kay sakit di jud ka magamping. Mo to may anak pug ko nga saon man nga lami man kay ikaw sa chocolate yun saon man nga bisag edad na taog ining patong na akong edad og 40 42 na ba ako guys. 40 mao naman po na ako hinoong ang lifestyle hinon ng mga pagkaon nga tamis. Hindi siya delikado baya ng diabetic daw kuno nga na makuha daw na ako sa kong lifestyle di daw na maayo. May man daw kuno ng iyaha kay irritants mo daw na nila. So nakuha na daw siya nga ako daw mo delikado pareha mo sa kong papagas ingon ana dilibay na mo nakaliwat ng diabetic guys. Pero sa pagkaon daw na nimo makuha. Kaya kung papatomatic ibaya to siya na diabetic siya ni hubag to yung mata. Ano inaanak po mo to nga kuan ka nang na-feel na ko sa kong lawas nga murasig ko ka po yun na alert kay ko oy hindi check din sugar na di man po ko mo chill ako ra isa kay mo ko na sweet to ana mo to nga nagpaabot ko sa kong banana nga uli siya kay siya nagkuan ako ni uli mo siya dayon pagkaugma ato uli man siya dayon dugay pa jud ko istorya ato guys ingko nga kay naobserba pa man ko ingko nga lahi naman jud ni ay giubo ako ang kuan dogi nga sila gul kulahi naman jud di naman jud maayo nya bugat kay kung pamatis kong lawas dira ko panguyab ko oy unsa naman ni mo to ginang kus kung bana nga ayo na pagkaon og tamis ha likayi ang tamis ang nya mag ang rice pag yun ko so pa jud kay mo ka og rice da then na si banana nga mag-exercise ka magpasingot ka dayon kanang mo gawas akong singot mo to nga gabalik-balik ko og kuan guys kanang sumba-sumba yo say kaning kapuyan ta mo sumba labaw na og kanang natay mga lakaw natay sikasuhon pod dili na kita makahunaw na og sumba kay kaning magdali-dali ta kay maulaw pud baya og tawagan ko sa mga kauban guys just ko Lord mas may man tong mauna ta didto nga walay manawag kay mo dili ra ko maulaw ko nang uy dali na diri kay nanami tanan ikaw na lay wala na ba maulaw ta mo tong may ko unya na lang ko magsumba nya may dali ra na ang amo asikaso nga tigdugay man may makauli ana kung lakaw mi og alas 9 sa buntag na dito na mi maniud to pagkaw makauli mi ana mga alas 3 hapon alas 4 ana usay gani alas 5 ana depende sa amo ang asikasuhon guys mo to nga wala na gyud nanimtan na ang kaning ako ang sumba niya. Mata na ko ang mga miyaw-miyaw. Sayo po ng mata ko ang mga miyaw-miyaw. Unsa na may oras ron. Ganina guys, mag-rosary. Unta ko ganina guys. Alas 3 kay alas 3 yung nakamata. Unya kay. Ang kanay ko ang mga papis ako mang gipangatiman pa. Gipakuan pa na ko na Inday. Gipatutoy. Akong gialsa si Inday. Kasi Inday Beauty dito natulog sa mo ang kutso. Ning tapad sa mo Nya yung mga anak. Naraman ako silitang sa ubos. Goods cartoon din. Mao to paghilak siyang mga anak ning bangon dayon ko guys pagkahuman ako ang gikugo si Inday Beauty ako ang gipanaog kay para yung mga anak makatutoy din pagkahuman nato guys nimbalik ko gigda kay when nagtutoy ang anak naghigda ko nakatagpilaw ko ning hilak naman pud sa ning mata na pud ko guys ning mata na ko alas 3:30 ning ko nga akong gipakaon si Inday Beauty pagkaman ning mata man akong banan siya so nalanggay ko nga si Inday manggod paguman og tutoy siyang anak nuktok sa sira kay mo gawas kay siguro magkuan siya mag CR siya dito sa gawas man siya tiguan good tig CR nangihi ana mato ko na pong giabrihan diri gipagawas ako siya ayun ako na ko magrosary na lang ko kay alas 3 pa man pud kape niya ug magrosary ko guys niya si Inday na pa sa sulod madisturbo kong rosary kay manuktok man na kay mosulod man na siya balik pag humanyag pupo guys yag man niya pangihi mosulod man nagbalik sumaputol akong rosary useless lang mo to nga
Tanaw ko sa oras is ko naman alas 4 ay alas 3:40 naman so alang-alang na erosary mo tumingon ko nga sa kung kugalingon nga kuan nya na lang kung hapon mo rosary mga alas 6 ba sa gabi naman siya ng alas 6. O nya na lang kung magrosary alas 6. Nya ako nilong agas ning pitik na guys o ning orange na siya. Yara. Orange na. Cook na siya guys. Nagbutang kong itlog sa ibabaw guys. Oh. Nagbutang kong 2 kabog itlog. Na to guys nga. Kuan. To nga unya na lang ko magrosary kay para dili magkuan na lang alang kay maputol mangud kasi hindi magsige ng pamukaw ni araw. Ay Inday. Nagkuan di siya sa kuwapod, bantay po dahil siya. While natulog yung anak guys, magpaway po na siya. Nalira kayong oras, o banat na lagi kayo sa gawas, ay dagan na kayong mga motor. Doon naman ang mga sa highway guys, galing lang. Pag kuan lang talag, sara ang mga motor dito pasayroan mo sulod kay. Mo sulod lang dito ang pasayroan guys, kung na mga pasayro nga ihato di ani, ana lang. Doon ra siya. Ako na lang nang hulaton ang paangkan on nga maluto guys naya ko mabalik og higda dayon si banana on niya while naligo siya na lang mag-init og tubig kaya ako maghigda sa ko ay sayo ko ni mata na lang guys tinuod ko so sige ko yama diri guys luto ra ang rice niya kay taas naman na to ang atong video guys. So, diri ratataman guys. Thank you so much guys sa inyong suporta sa nag-like, share, follow sa ko ang Facebook accounts kong Facebook page o sa kong Reels TikTok o thank you so much po sa nag-subscribe sa kong YouTube channel guys. Ang ako YouTube channel kay Marimar. So wala pa naka-subscribe sa kong YouTube. Pag-subscribe na ko guys, agad po ko dito og mga videos guys. Kaya kung mga videos man good guys before nga bago pa ko nag-vlog wala man tay kalibutan gud anang na mag-vlog ta nga atong i-upload sa mag-upload ta sa atong Facebook account i-upload po nato sa to ang Facebook page ang na-upload nato sa atong Facebook account na upload po nato sa Facebook page unya gi-upload po nato sa YouTube di man din na siya pwede guys ma-disqualify kuan na kuan ta na technical man data ana makapiright ta na dili copyright ma-technical ta so wala pa man tay kalibutan so muna karon guys lahi akong upload sa kong YouTube lahi pud akong upload sa kong Facebook account ug lahi pud akong upload sa Facebook page so man talagsar ko maka-upload sa kong Facebook page kay kanang usay busy ko dili ba ko pwede mag-vlog sa among trabaho kay dili pwede usap pa pud na ay sounds makapiright ta yung mag-voice over ko madali-dali kong istorya mo nang dili ko maka-vlog guys kay busy kay mi didto sa mong kuan daghan ka ng mga ipang-arin sa na ba si kasuhon mo to nga dili ko maka-vlog sa kung kuan maka-vlog ko sa gawas na pagawas na din gawas sa mong building sa mong gitrabahoan ana pagkahuman nang talagsarat ko makakuan na guys maka-vlog kay at least na ako i-upload sa isa ka adlaw isa lang nga upload ang importante taas ang ako ang ma-vlog para karon taas ko na vlog naka-vlog na ko kay baka unya makalakaw ko at least maka-upload na ko sa kong YouTube dayon yaguman ako ani sa ko ang vlog sa kanikar nga vlog mag-vlog na po ko para sa kong Facebook account dayon mayun ta og maapas pa na ako mag-vlog ko para sa kong Facebook page ana guys so, diri ratataman guys amping tanan I love you all God bless thank you sa inyong suporta guys bye everyone.